Dili lang makabusog sa tiyan, apan makabusog sa mata ang inyong makita kung mobisita mo sa Sugbusog Municipal Nursery sa lungsod sa Liloan. Dito sa Liloan, dili lang ordinaryo nga pagpananom ang ilang gihimo. Ilang gihuna-huna og tarong kung unsaon paggrupo sa mga klase-klase sa tanom ug ilang gidesign ang nursery aron gwapa kini tan-awon. Kung sa uban, ang mga ornamental plants lang ang ilang gamiton pag landscape, didto sa Liloan, bisan ang mga utanon ilang gihan-ay, gilinya o gigrupo aron makamugna og gwapa nga landscape. Dili lang mga utanon ang makita sud sa maong nursery. Aduna usab mga ornamental plants, bonsai, sama ni anang gi-collection sa mga plantito ug mga plantita. Sa entrada pa lang padung sa ilang nursery, gilumbay nila ang mga tangad nga daw susama sa usa ka aisle. Inigdayon og sud nimo sa arko, sugaton kadayon sa ilang edible landscaping. Yes, edible landscaping, kay ang tanan anaa sa landscape makaon. Tan-awa kini ilang edible landscaping, gitamnan og sibuyas dahonan, pechay ug kangkong. Mapasigarbuhon ang ilang municipal agriculturist nga si Erenio Noval kay unique ang ilang nursery, gawas nga usapod kini sa pinakadako nga municipal nursery sa tibuok probinsya. Mismo si Gobernador Gwen Garcia nga personal nga nibisita kaniadtong Martes, Abril 13, na impress sa ilang nursery. Karon kini abot ko sa Liloan, nakaingong ko save the best for last, for this is really the best. Dinhi inyong gi-combine ang utilitarian value of the plants and aesthetics. Matod pa ni Noy Ireneo, busog na stiyan, busog pang mata. Kaniadto, gamay og nihit pa ang ilang mga utanon ug tanom sa ilang nursery. Apan sukad ginakadawat ang ilang lungsod sa Liloan og 1 ka milyon ka pesos gikan sa kagamhanan sa lalawigan sa Sugbo alang sa pagpatuman sa Sugbusog program, ilang gipadak-an og gi-enhance ang maong nursery. Ang among gi-propagate diri unom ni ka klase. Una, naigitawag nato vegetables nga Solanisius. Then second is nami gitawag og kanang ornamental nga mga tanom amusang gi-propagate. Katulo, nami gitawag og endemic fruit trees. Then ika-upat, nami gitawag og katong kanunon sa langgam nga mga similya. Then nasa may mga medicinal plants na apod siya diha, no? Mga herbs na apod. So unom ni tanan. Adunay kapin 1,000 square meters ang gidak-o ni ini. Gawas sa duha ka fish pond, aduna sila'y backyard level aquaponic o commercial aquaponic nga perting dakua. So diri ras lokal ang pagpresent lang pagbutang nga manindot tanahon. So kini ako mga kauban diri, mga maisan ni sila mga idea mo collaborative effort asay pangbutang ngoning ni come up mi aning na karona nga sitwasyon. Og for the first time, nakakita ko og barrel garden. Mao kini ang pinakadali og sayon nga pamaagi sa pagtanom og mga lamas o utanon tungod kay tulura ang kikinahanglan nga materyales. Una, empty nga baril, yuta ug panit sa prutas, dayon mahimo na ka nga mananom. Of course, dili gyud mawagtang ang mga yarbas o medicinal plant. Naapagyoy mga Bisayang manok nga naglumlum pa sa ilang pugaran. Gagmay man di ay ang itlog sa Bisayang manok. Si Goni Noval nga adunay 23 mil ka household sa ilang lungsod ug 711 ang niapil sa Sugbusog program. Sa Purok level, 153 ang niapil sa maong programa. Ila usab gilantaw nga mahimo og usa ka learning site ang ilang nursery. Hinungdan nga ilang gitukod ang gamay nga payag aron didto magbasa sa mga reading materials aron makat-on sa pagpananom ang mga bubisita didto. Sa ubang mga municipal og city agriculturist sa probinsya nga wala pa makasugod og tukod og nursery, tan-awan ninyo kining nursery sa Liloan. Samtang si Noval, kini ang iyang mensahe. So mananom ta, no? Kay kanang kwarta, why nada og when count the last one is kaon yun. Mamatay ang tao way pagkaon dahil di tama na res og way klarong pagkaon, no? Bubalik yun ta sa kinayahan. Given nga naara, gihatag ra sa itong kahitasan, no? Naanatanan ang abag sa gobyerno, gihatag na ang kwarta, ng equipment, naatanan. Ang ato na lang counterpart ang paglihok. John Fredson Granada,
Balita sa Sugbo.